So, uli namin guys, amo nang napalitan na ng mga tambal. Morning, Kinit. So, good morning guys. Mo din si guys, si Kinit. So, amo ning ipangalan og Kinit kay Kinit-an ni si Kinit-an. Among Kinit-an. Oh, dako na oh. Dako na. Dako na among Kinit-an. So, sadyo ko dari guys kay Diya guys kay nanalagi ang amo. So naripay siya sa mga kipang puno dari niya mga tanom. Diya kanili kunong saging dani guys ipatangtang niya. So ani siyang panglukaton karon ani siyang pamutlon kay diya ni siyang papulihan og mga malbiri. Mana mag kuan ko guys kana mabisi ko jud dari. Diya sa jud pamupod ka jud guys. Diya nalipay jud ka ang amo kay kuan lagi guys kana na bag-o lagi diya ang mga tanom dari. Diya, ganahan na po siya nagtanaw nga na sa mga bagong mga tanom. So, salamat din kadyo sa amo po kay daka kadyo siya tabang na ho. So, malipay din na siya nga nice siya mga tanom kay mahilig lagi na siya og mga tanom guys. Haya-haya ang kinabuhi ay. Haya-haya ay. Haya-hay ay. Ayahay. Ayahay. Ay, storbo. Storbo? Storbo na. Ha? Ay, storbo? Storbo ko? Tulog ka? Katulgon ka? Di sa man ka na maili gabi eh. Ay, sag. Ba. Di sa ka na maili gabi eh. Ha? Bisa ka na maili. Buka ka man. Ay. Bisa ka na maili gabi eh. Ha? Ay, sus. Ay, sus. Sige na. Disturbo lamang ka ha. Disturbo lamang kuno mo ha. Disturbo ka ni Mama Robe. Sige na, babay na. So guys, anisang panangtangan kay di na kayo sa makabunga. Kay aranan siyang kaniwang. Diya, tamnan na ko na dari og malbiri. Atong saging guys kuha ni siya ka ng suway bagyo. Pila kasi isa, duha, tulo, upat, 5, 6, 7, 8, 9, 11. Hala. 11 kasi ka sipi na nasang kamubo ra. A few moments later. Diyan guys, kay paguli na sa bahay kay busy lagi ko dito sa amo. Si Crystal, sakit ko no kadyo diyang daghan, nag-ubo. Diyan ni kalit lagi niyang ubo gahi.
imbis nawa na ja ang gichik kag isang tutunlan guys na pwede tunsil mo nang di sa ganang mukaan mo nang samot sa kaniwang. So nag-decide ko nga naman sang ipa-check up kay itagahan po ko sang amo pag-abot. So ano na sang ipa-check up. Ja timing lagi pud nga si Papa Edi nga hapdira. So adto na may magpa-check up sa private guys. So dahil ra pud sa Uslob guys na may mga clinic dari kaso lang private lagi kay ug adto pud mi sa district. Kuana guys, alauna na, masiwa na yung mga check up dito kalauna na kay buntag ba sa check upan dito. So, diretso na lang mi sa ila ka Dr. Amit. Kay na may mga private dari nga clinic. Diyan, grabing kainit guys, kanang di dyan pwede nga din na ipa-check up sa kay madlak lagi ko nga kanang naitunsil bitaw nga na magnana nga na simba ko kanang adto sa tong kasing-kasing. Anang ang dali-dali laman dyan na ni siya pa check up. Kani laging inahanta guys nga makuyawan tag sa mga batiyon sa atong mga anak. So ako guys di ko mapalag pa kali. Basta na mga kuan sa gabi pa jud ko ni naminaw ni dyan nga ang gatang-utong siya sa ka kuan og mag-ubo. Dili mo gibutang. Mo gyud ko. Ito number 0998. Ibang garo lang. Ito. Laki bugat ra man yung bag nak. Mau diniabot ka og bila to? 36.3. Hala. Grabe guys ning niwang di sa gama karijut kay 46 point raman ang ijang nakuan ja. 19 years old naman siya karong August 4 kuhon ijang birthday. Palit na mo tanan ang kuan kanang resita. Di kumpleto na mo kanira may wa di ah. So guys, padung na mo uli kay wajud na mo mapalit og usa katong pang-spray. So importante dud tong pang-spray. Matoy mahal guys, murag among gi-search sa Google 700 ka pinton sa Dumaguete lang jud namo siguro mapalit kay importante man to kay mamo to i-spray sa iyang lalamunan. So niabot mi dari nga sip jud kaadto mi salamat sa Ginoo sa tanang mga grasya nga iyang gi-share namo. Ug salamat sa hang amo kay ang hang amo may nagpa-check up ni Cristel. Kuan harang mahala day ni siya nga guam ko si club. Jagi kumpleto na hagpalit kay harang mawa din na iyang kuan tam na kani siya 14 ka buok ug kani 7 ka buok. Kani 15 ka buok para kun ni sa kana magkatuo ijahang tutunlan. Diya kani raywa na mapalit guys kay bisag asa nga butika wa jay mapalitan siguro sa Dumaguete na napalitin. Diya mo ni siya guys tanan. Salamat sa Ginoo, salamat sa mga grasya nga gi-share nila namo para ni Cristel nga maadyo sa siyang sakit kay mo. Sabak na sa karumpit sa 14 guys sa alpit sa 16 sa pageant diri sa muhang barangay. So salamat kadyo. Adong saging guys oh. Kuha ni siya ka ng suway bagyo. Pila kasi isa, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Hala. 11 kasi ka sipi na nasang kamubo ra. Diya guys kay itagani ko na nga ning isda kanang output asa ni sapsap. Diya na sang gikuhaan og hasang. Kaya ron pwede na ni kan nato og hanang matustid ni siya pagprito ban sa kaning iba dali guys ang isdang kanang sabawan og kamunggay para makahigop si Cristel og sabawon siya. Na puwa ni ijang kuan guys kay hamon ning gitang tangan og hasang. Diya pwede raman tanis dang di tangan og hasang kay presko man isda kadto nga isda. Diya ato ni siyang kuanan guys kanang utruhan og hugas kay kanang puwa palagi gijahang kuan kay halagi nang gihasangan. So butangan na natin ni asin diya ato ni siyang prituhon kaning uban halang po ning butang sarip diya kaning uban guys ato na ni siyang prituhon.
More sig sap-sap. Sap-sap itaw na. Galing ka yan. Salamat din sa among silingan. Tagaan ko ni jag avocado. Buta na mong silingan. Salamat kadyo ati Ninit. Ano mo silingan guys nga. Grabe ka butan. Manguan din siya kanang manghatag ba. Basta buutan pud ta guys. Buutan pud api ang silingan. Tagsaray mga silingan nga magkasundo pud.